Yo, what's up? Mayong buntag sa atong tanan, no? So karong adlaw, first time maghimo ta og prank. Naata karon sa Iligan City. Siyempre, dili nato kalimtan ang atong mas. Let's go. Enemy spotted. Ya, buntag ya. Pwede ko mga tanay ya. Asa may tandalan to sa bulwa? Bulwa ka yan? Ay kag Sakay ng tambo doon. Terminal. Bulwa ka yan? Sakay tambo terminal. Ano? ay Tambo Terminal. Oo, ano? Asa? Bulwa ka kakagayan. Oh. Oo, sakay ng tambo. Sakay ka ng bus kayo. Kakagayan. Asam na dapat nang kana ya? Asam ning lugar ade kani dire. Iligan man eh. Kagayan man to. Bulwa. Ay ligan din eh. Ginagawa mo? Iligan din abi no kakayanan eh. Iligan eh. Iligan eh. Anong nanaog mo ka? Pag di ka nakaliligan, pakagayan ka. Dito ka maubulwa. Ay mao ba wala iko da. Ya, kompleto ka. Balitatag traffic pa sa Ah, kompleto naman ko kay namo ko ibang nakikamit up ba nako isoro yung mga baligya. Ano, wala ka? Wala ka? Sakay ka kwan. Tambo. Terminal na ako. Tambo. Oo. Sakay rin ng bus. Puno na yan. Punong ka tumulwa. Yun ang mga driver. Ah, sige. Sige. Mayroon ra. Snack ako gutuman. Ah, Salamat ah. ano siya? Kailan ang balote? 17 dong. Wala may dato 13 30 days unsa to? Ha? 30 days ba to? 16. 16 days. Ah, wala 30. Wala. 16 ko na. Ah, sunoy no. Sunoy naman siguro natin. Yung matalan ko diba, kanain mong piso, tinana siya mas. Naiulo ya? Nanay, Christmas. Sir, baliw na sa atong social distancing. Sir, ha? Kaya ginarubing mo ko perminti ang nakuhaan. Kali na ko, sir. Maniac! Thank you. Ma'am, baliw na sa social distancing, ma'am. Boss, baliw na social distancing, boss. Thank you. Ma'am, social distancing lang po, ma'am. Baliw lang social distancing dia. Social distancing ba, oh. Isbog na tagamay da. Salamat. Shoutout din ko sa akong partner day, sa akong live-in partner nga si Anami Colita ug sa akong anak nga si Princess Ariana. Thanks for watching guys and don't forget to subscribe.